supervisors, timekeeper checker, foreman o leadman. So ang buhato lang ng mga posisyon na kay iba na yung uban ng mga projects mo nga daghan kayong trabahante pero kami na kayong trabaho na habilin. So kana sila, maupo na sila ang overlook or kamusa overlook pa na nga daghan naman kayo may trabahante diri nga gamay ng gamit trabaho. So kamo man mismo sa site at naagid sa inyong site, so kamo yung usa sa mo feedback or mo report sa amuha nga daghan na kayo may treatment power niya. Pwede din ikuhaan, pwede nyo ibalin asa rin nyo ibutang. Kami sa mismo as project supervisors sa site is kanang nangandoy sa tinga makita ninyo ang mga pilugdula karon daw. Salamat sa Ginoo nga gibuligan sa karong adlaw ug maayong panahon aron atuang yung ma-enjoy ang atuang adlaw karon na nakatapok kita diri sa QM Diving Resort. Ikaduha, magpasalamat ka sa management members ang uluhan ni Sir Grande ang nagaan masipang pakpak ang atuang management team members na itagaan kita niya ni gayon igahinantang budget aron niya mapahiluna mapahigayon na ito niya ito ang activity karong adlaw. O pasalamat sa ito ang tagsa-tagsa ka kagalingon nga niya